Sa akong introduction ganiha, niingon ko nga ikaduharong gabi sa atong misa sa gabi. Ang misa sa gabi, ingon man ang misa de Gallo, siyam ka gabi og siyam ka kadlawon, pagpangandam nato sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Og dili lang to commemorate the birthday of our Lord Jesus Christ, but also to prepare ourselves for the promise of Christ nga nag-ingon, He will come again to judge the living and the dead. Muna nga kinisang atong gibuhat karon, kining misa sa gabi o misa sa kadlawon, misa de Gallo, pagpangandam sa niya ng maong katuyuan. Og kay Sabado man ron sa gabi, ang atong liturgy karon, ang hanay sa atong misa karon, mao ang hanay sa misa ugma pohon. Third Sunday of Advent. Mauna nga kung moingon mo, Father, kay kining misa nga among gisimbahan karon, misa man ka ni ugma, pwede na di mo simba? The answer is yes. Pero kung gusto gyud mo nga simbahan yun ninyo sa ugma, i-offer na ngadtos uman, especially sa mga igsuon nato nga mga nanginahanglan, no? Dili lang para sa kaugalingon, kundi usab para sa atong isig katawo. Ang third Sunday of Advent, gitawag sa nisya sa Latin og Gaudete Sunday. Latin word meaning to rejoice. Pagmaya, paglipay. Ug mao na nga ang color nato karon, ang color nga akong gisulob ug ang color sad sa ikautulo nga kandila is pink or rose, color of joy. No, mao na nga bayot day ka, Father, kay nagsulob magkagping, oy dili baya. No, lucky baya ko, lucky tuyo. Ito, no? So, ang color nga pink nagpasabot na color of joy. And this Sunday, ang misa na to, Sunday of rejoicing. No? Domingo sa pagmaya o Domingo sa paglipay. Ug unsa may rason nganong kining third Sunday of Advent gitawag og Sunday of rejoicing. The second reading karon, matod pa ni San Pablo siyang sulat ngadto sa taga Tesalonica, pagmalipayon kamo kanunay. Pagmalipayon kamo. Rejoice, for the Lord is near. Rejoice because the Lord is near. So tataw kayo ang gitudlo gisulti ni San Pablo, no? Nga ang hinungdan di ay nganong magmaya ta nining Domingo ha, tungod kay haduol na ang Ginoo ang atong kaluwasan. Apan ato sang pamalandungan ang gospel karon, kay nindot sa kaayo nga atong kapanaminan, atong pamalandungan ang ebanghelyo karong Domingo ha. John chapter 1 verses 6 to 8 and chapter 19 verses 19 to 28. Ug unsa man ni? Gisaysay diri ni San Juan Evangelista nga si San Juan nga magbubunyag, dili siya ang kahayag, kundili si Siloy nagdagkot sa kanila maoy kahayag. Natawan mo? Buong lang kung anong nanglingi mo diri kayo, Siloy day na paong din kanila o madagkote. No? Osmo na ko ha? Dili si San Juan nga magbubunyag ang kahayag, kundili
siya nagsaksi lang sa kahayag. Dili siya ang Mesiyas, kundili nagsaksi lang siya sa Mesiyas. Ug sa dihang gipangutana siya kung kinsa siya, aduna mangoy mga sinugo sa mga Parisiyo, adto agon na ninyong tawhana, naas kamingawan, nagsigigwali, hinulsuli o biyai ang inyong sala. Pangutan ako og kinsa gina siya. Og ilang ipangutana si San Juan nga magbubunyag. Kinsa man, asa na to? Wala magdumili suwan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among ipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Nansultihi kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon. This gospel truly nagmatuod that John the Baptist is not or has no identity crisis. Usa sa mga hinungdan sa atong kasubo sa atong kinabuhi o hinungdan sa pagsubo nganong dili ta malipayon sa atong kinabuhi, kining gitawag natog identity issue or identity crisis. Tinuod? Dili. Nakabantay gyud siguro mo sa mga television nga adunay gipang-interview nga mga action stars sa salida, mga drama stars sa salida, o mga comedy stars nga gipang-interview. Ug adunay mga comedy stars nga may kaayo mo lingaw mo pakatawas ang mga audience. But when they are alone, kung sila mag-inusara na, susad ang ilang kinabuhi. Tinuod? Dili. Adunay mga tao nga may kay mo pasiaw. Magkatawag yun ka silang pasiaw. Usahay ang imong papangig, manakit lang kinatawa. Pero kanang mga tawhana nga maayo kay mo pakatawa, aduna say higayon nga mutulo sad ang ilang luha ug miingon, nganing inaniman ang akong kahimtang, nganong inaniman ang akong kinabuhi. Tinuod? Dili. Bisan kay mga pari, adunay mga maayo kay muwali, pero kung sila mag-inusara na, masulub unsad ang ilang kinabuhi. That is manifestation of identity crisis. Diha bitaw ko'y dikon pa ko, kuyog kog obispo. Unya, ang obispo aduna sa parish priest sa usa ka dako nga parokya. Timing to nga samtang nagpaabot ko sa akong ordination sa pagkapari, didto ko niya. Peter bang paitang obispuhan noon? Kay kanang 15 minutes before the celebration, Reverendo, gising ka diyan. Pakitranslate itong homily ko sa Cebuano. Sus, kabuang in town ka. Usahay pabuhaton pagagwali. Kung naunsa man is bishop, oy, di pa ni obispo ay mas hagdog sumbagay. Day kausa, piyesta to, or pista ng adlaw, pagagabi di siya katulog. Alas 12 nas gabi Nya katog sag musuloy sa tuyok-tuyok sa simbahan, iya day kong pukaon, Reverendo, sama ka sa akin. Hindi ako makatulog. Maglakad tayo.
Ako ito, nagduka-duka. Lami yung kayong katog, pero siya di katog. No? So, gihimo ko niyang sungkod. Tuyok-tuyok may simbahan. Kabantay siya, nga daghan niya pong kaing tao sud simbahan. Iya kong gisugo, reverendo, tawga ang guard. Nganong daghan pa kaing tao sud simbahan. Dagan ko dito sa guard. Guard pa, tuon kuno kang bishop. Pag-abot sa guard, diha tumangan sa obispo, gisirsir man siya sa guard. Ningon din ang obispo, guard, reverendo, na-guard naman hinon, reverendo, tudlui gud ni siya unsaon pagtahod og obispo. Tanawa ha, tudlui gud ni siya unsaon pagtahod og obispo. Murag si bishop dili mahimutang nga gitawag siyag sir. Ug naabiagoy mga tao ni ana nga ang imong profession, ang imong status sa katilingban, dili gay malitok ang imong titulo, murag sakit paminawon sa dalunggan, no? Murag dili ta katog, dili ta mahimutang. That is manifestation of identity crisis. Another example, pare, na-assign ni sa mong parokya sa Toledo, seminarista pa ko. Unya, matag bakasyon, iya yung kong dadon og suroy magabi. Dito mig balamban na may beer house dito nanood mi. Order mig pagkaon o order mig beer. Laing lamisa, dihay mga babay nga sa nag-inom pod, nangaon. Ug dihay usa ka babay nga nagsigtan-aw sa pari. Sige sa tan-aw. Ug tiod-tiod ni barog yun siya ug giduol niyang pari ug ipangutana. Di ba pari man ka? Katos padre, unyag panuroy na mo, iyag yung kong pasidan-andaan, don't call me father. Call me engineer. Ayaw kong tawgag pari, tawga kong engineer. Tudluan yung pamakak ni padre. Mao to nga, in public, di gin ako sag tawgog father, tawgod din ako sag engineer. So nangutan ng babae niya, ningon diyon, di ba pari man ka? Ug ningon si father niya nitubag, dili uy, di ko pari. Imbalik in taon ng babae sa gilingkuran. Sige yung tanaw na mo. Ug tiyo-tiyo ni barog na gyud sepod. Pari lagi ka. Ug si padre niingon, di lagi ko pari. Niingon ng babae, pari lagi ka, kay ikay nagbunyag sa kong anak. Wa gyud siya mo angkon nga pari siya. Ug ngano mang si padre mahadlok mang tawgon siya father in public. Naminaw ba ya? Murag dili po sila, wala sad sila mga igo. Ay kamong mga minyog, wala ang inyong asawag mga anak sa mga tubangan, di ba? Ulitaw man mo no. O kamo sa mga inahan, magpakadaga pod. That is identity crisis. Ug niingon ko, aduna gaytay crisis sa atong identity. Aduna gaytay problema sa atong identity. We cannot be happy. Ngano man, in public, ato manggi project ang another person. Dili ang real person, ang real you, ang real me, ang atong i-project ngadto gawas. Laing pagkasulti, nagsulob kag maskara, nagtakuban ka sa imong kaugalingon. Imong gipakita sa hayag ang dili tinuod. Apan sangit-ngit, gitaguan nimo ang tinuod nga ikaw. Dili day na problema.
Ug abinin ninyo, kita sad nga mukuyog sa tao nga in identity crisis, mag-crisis sad ta. Because they are not easy to be with. Dili sayon mukuyog sa taong dili honest. Tinuod, dili. Hoy, tinuod, dili. Tinuod na ay. Mauna kamong mga daga, ayaw pa easy to get. Nga usa lang kahangyo sa lalaki, sugot na mo dayon. Uyab na mo dayon. Kay basig sa unahan mo, ingon mo, akala ko kami na ay friend lang pala. Mahimo yun mong next version ni Katniel break up. No? Masakitan ra gyud mo kung dili mo mutugkad yun sa usag-usa. Diha bitaw ko'y gi-interview nga kaslunon. Ang laki ang laki taga Tuburan, ang babay taga Bohol. Di nangutana ko nila, di man mo mag-abot nga Tuburan ug Bohol layo man kay ni. Tubag po dayon ang lalaki sa cellphone, father. Yang cellphone kaniadto wa pa man ang touchscreen, wa pa man ang kana bitong katupang keypad pa ba? No? Kung di mo mag-ila sa cellphone ko, how come nagkaila mo sa cellphone? Ay kog ingna nagkauyab san mo sa cellphone sa, yes father, nagkauyab mi sa cellphone ko. How come? Tubag ding lalaki, kini manggod siyang akong pangasaunon, father, kauban sa trabaho sa akong kanang ig-agaw. Ang akong ig-agaw, nihatag og number ani niyang akong pangasaunon, diri nako. Nya kontak-kontak na mi. So nag-ilhan na mo sa cellphone, o father. Nya unsa man yung nagkauyab mo sa cellphone, ay kog ing nagipanguyaban mo sa cellphone sa, o father. Unya pananglitan, og unsay tawag ana, bullseye? Unsay tawag ana, bullseye naman. Wa mong kuntaan ng uyab-uyab good. Ito, eyeball, nag-eyeball sila. Diin mo mag-eyeball sa SM father, so cementerio, dili. Sa SM father ba, mall. Unya, abot mi father. Pananglitan dong, unang abot ninyo, pirtig yung batiag naong ni siya. Nga imo sang dayunon nga, uyab naman mo sa cellphone sa, bahala ka father, di sad ko oy. Tanawa, manay sayop. Kay bisag wa mo magkaabot sa personal, uyab na. Oy, no, it's other sad usa. Ilha sa ang usag-usa. Pananglitan oray ka ng imong uyab, munyag alas 12 gabi, imulupad na, apil po kaglupad unya. Sayunon lang ng maong kahintangan, no? Nya, mao na dayon, kuyog-kuyog, dugay, buntis, pugos og minyo. Nya moingon dayon, after 5 years, ibaw pa ko inana imong batasan, di jud ko makigminyo nimo. Mao na na. Danghag man, ilha ang imong kaugalingon og ilha sad siya. Mao na usbon nako, lisod yun kaning ikakuyog ning tao nga adunay identity crisis. Ug importante kayo nga aron malipayon ka sa imong kinabuhi, ilha ang imong kaugalingon. Discover your identity. Know yourself. Why? Mo nagingon unsao man nato pagkalipay sa tong kaugalingon nga wa ta kailas tong kaugalingon. Dili ta komportable sa tong kaugalingon. Discover your own identity. To know one's identity is one of the greatest job in life. If we get to know who we are not tense and agitated, troubled and suspicious, a constant irritant to ourselves and to others.
Wa gay ta kailas sa atong kaugalingon, identity in crisis gay ta, dili gyud ta peaceful sa atong kaugalingon. Dili gyud ta mahimutang sa atong kaugalingon. Mao na kasagaran ang uban mukuyog og barkada haron lang paglingaw siyang kaugalingon. Ang problema iyang makuyugan puro adik. Maadik pud ka. So mo nang bantayanan kayo. We are visibly happy, peaceful, and easier to live with if we know our identity. Amen? Karon no, naamang ko'y pag-umangkon ba nga 2 anyos, ang ayaan pod ani igagaw na ko igsoon siyang mama, manager magus Macdo. Mao na taga-uli niya iyag yung dadan og manok ang iyang pag-umangkon. Perti na nung hiligag manok. Tagalihok Macdo, Macdo, Macdo ragi na ilhan. Niingon ang amahan, Kuya, di baka di mabayot ning akong anak sigka og manok. Bitaw no nahadlok siyag mabayot. Karon mga panahon na no, bisag bata pa kayo, ladlad na kaayo. Tinood, dili. Alas man yung pakaog manok. I don't know how true it is no nga pakanog manok mabayot. Kay abi ninyo naka-blessing man kuog kanang poultry bitaw. Ang ipakaon sa manok daghan kayong chemical. Nya usa kuno sa chemical kuno haron kanang dali motubo ang manok. Mausag kuno na i-inject sa tao haron motubo pod iyang halaka bantog ra ning dako ning ako Bitaw no? Identity in crisis mingon. Laki ko, babae. Laki ko, laki glawas, babae man kog kasing-kasing. Uy, dili tanang gwapo laki, dili tanang laki gwapo, dunay uban dugo berde. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Abi ninyo no, matod pa sa usa ka psychologist. The first to know yourself is your gender. Accept your gender. Bisag unsaon natug at tubang sa amin, laki gyud. Mao nang maingon ko, lisod yun kung dili na dato dawaton ang atong kaugalingon. How could you accept Jesus in your life if you cannot accept yourself? How can you accept other people into your life if you cannot accept yourself? Tinod, dili. Unsaon man imo pagdawat ni Jesus sa imong kinabuhi, nga wa manggay kakadawat sa imong kaugalingon? Ug unsaon imo pagkalipay sa imong kinabuhi, kung dili gay ka malipayon makadawat sa imong kaugalingon? So, to know yourself is to accept who you are. Amen? Dili ka nang atong ipasulob, may makapahimong tao nato. Dili ka nang mga achievements, may nakapahimo natong tao. Dili ang atong mga profession ang nakapahimo ng tao. Kaysa wa pa na moabot ng mga butanga sa atong kinabuhi, na anadaan that we are created in the image and likeness of God. Amen. Dawata nga ikaw binuhat sa Dios. Kay binuhat man ka sa Dios,
mao ni ikaduhang importante nga sa gospel karon. Niingon si San Juan nga magbubunyag, dili ako ang kahayag, nagsaksi lang ko sa kahayag. Dili ako ang Mesiyas, nagsaksi lang ako sa Mesiyas. Siya nga moabot, nag-igo ra kong nag-andam sa iyang pag-abot. And then, the second challenge of our gospel today for us all is to discover Jesus in your life. God is not in heaven. God is not in the church. God is in naa sa matag usa kanato. Kung nahibaw ta nga ang Ginoo anaa kanato, kinsa may makapahimulag kanato kaniya? Wala. Bisan gani si Satanas, dili makapahimulag kanato. And this is our challenge, to know pag-ila nga ang Ginoo kanato, anaa kanato. Ug ni saad pagay sa kanato, ako mag-uban kaninyo. And this is the spirit of Christmas. This is the season of Christmas. Nga moingon ta, God is the Emmanuel. God is with us. Ang Ginoo ania uban kanato. Diskubriha ang Ginoo, ang presensya anaas imong kaugalingon. Because when you discover God in your life, that God, that discovery of God in you, imo sa nang challenge, calling sa nanimo, imo sang ipadayag si Jesus ngadto sa imong isig katao. Tanawa ha, niingon si San Juan, dili ako ang kahayag, pero igo ra kong nagsaksi sa kahayag. Muangkon sadta, dili ako Ginoo, pero nagbuhat lang ko sa ipabuhat sa Ginoo. Bisan gani si Jesus no ningon siya, igo ra siyang nagbuhat sa gisugo sa iyang amahan. Kita usab nga nakadiskubre sa Ginoo diha sa atong kinabuhi, sa atong mga pulong ug sa atong mga buhat, si Kristo makita usab sa atong isig katao. Amen? Bitaw no, kanang makabuhat ta og maayong sa atong isig katao, that is a reflection that God is with us. Adunay nindot kay istorya ni Mother Teresa sa Calcutta. Sa dihang nibisita sa China, pangutana dayon siya sa usa sa mga opisyalis sa presidente sa China nga unsa may imong gibati nga kaming mga Chinese communist man mi, komunista man mi. Niingon din si Mother Teresa pagtubag, I am not afraid because Christ teaches us that you are our brother and our sisters. Wow! Mabitaw na kining walay identity crisis ug nahibaw nga ang Ginoo naa kaniya, no matter bisag kinsa pa nang iyang kaatubang, wa yun na siya'y insecurity. Why fear? Why kahadlok kung kinsa nang iyang gikatubang? Because Christ, para ni Mother Teresa, teaches, though you are communist, but you are our brothers and our sisters. Pero tanawag mag-identity crisis ta. Bisan ka ng atong ikakuyog, atong dudahan, na anapod ni ay kay mangutang na pud ni. Na anapod ni ay kabit sa akong bana. No? Na anapod ni ay maritis nga dako. Daghan kay tang mga pagduda dayon. Ug once nga daghan kay tag mga insecurities, fear inside,
you cannot be peaceful. You cannot be happy. Amen? So, duha lang ang atong hagit karon. Know yourself, discover your identity, know who you are. Kaduha, discover Jesus in your life. Amen.